Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuman sa programang Isyu sa Masa. Adlaw may gala ng Webes, sa Pizza 17. Imbulan sa Hulyo 2025. Kumusta mga suki na tos kanginan, ito mga suking tigpanuban. Sa gapong kami ng hinaot nga nakamos may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-ubad na may gala, alang sa laing episode ng sa itong programang Isyu sa Masa. Karong adlaw, ikan, ini mga oras nga sa oras alas 9. Alang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katikaran, mga isyu, mga isgutangan ato may galang pakabanan, alang sa tuang kasayuran o kasayon, mga kaigalan. Sa tanan na itong mga sukis kanginan, dinis 90.7 Love Radio, maayong aga ka na itong tanan. Ang uban nga wa pa makabangon din na, gising na. Basig malita sa tuang tagsa-tagsa ka mga trabaho, eskwela, mga appointment. May nang sayo makapanikay-sikay. Sa tuang mga suki sa kahanginan. Over sa tuang Facebook page, Facebook Live. Maayong aga ka na to. Onya, paki-like and share lang sa tuang programa. Atag mo sa inyo ang mga komento, mga greetings. O guban pa ninyo mga concern dinhi sa ato ang panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Well, pipila sa ato ang mga isgutanan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Bagong presidential survey alang sa 2028 presidential elections. Isaway sa mga supporters ni Vice President Inday Sara Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga passive deposits sa mga Pilipino din sa mga bangko pahamtangan nagbuhis sa gobyerno. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang padayon pang nangalap og ebidensya ang gobyerno batok sa mga sospek sa kaso sa mga nangawalang sabongero. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga environmentalist na sagmuyo sa wa paghatag og temporary protection order sa Davao-Samal Connector Bridge. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang impeachment trial posibleng masugda na sa Agosto 4. Human sa State of the Nation address karong Hulyo 28 ni Pangulong Bongbong Marcos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang
Paminaw mo, mga babae. 32% sa mga kababainan lulong kuno sa sugal matod mga higala sa Wantahanan Party List Representative. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ini guban pa, may magalangkob sa tuang panagkuyo. Ini sa programang Isyu sa Masa. Akong sublion kamo na minaw sa 90.7 Love Radio. Og nagtanaw sa tuang Facebook Live ang Isyu sa Masa June Bersamin. Good morning din na kang Ma'am Elsa Kiyotso o kang Noel Recentes dedapita sa may Davao Green Hills Subdivision Katalunan Pequeño ni ato ang syudad sa Davao. Sa iyo pa kayo mga higala nagpaabot sa ilahang mag-greetings. Ako yung paningkamutan nga mabasa na ako ni tanang inyo ang ipasupot. Kay dili lalim mag-type sa cellphone mga kaigsuunan. Kada tuslok nimo sa litra na ay dakong tsansa nga mudako ang imuhang kumagko. Unya kahuman, di lang nato basahon din burag unfair pod sa atuang mga suki sa kanan. Tanaw ng hilig kay cellphone, dagko na kay kumagko mga higala kay sige raga pindot-pindot anang kuan, no? Mga litra, mga kaigsuunan. Raul Kiamco, good morning din Island Garden City of Samal, di dapita sa may Babak. Si Joey Moderno Quaris. Maayong buntag pod nimo dinabay. Alright. Tagtaod ato ni mga higalang dalik na tabaling uban nga mga greetings nga inyo hang ipaabot og mga concern dinhi sa programa nga Isyu sa Masa. Itaklo ang iyong orasan. Doon na may galay 55 minutos sa nakalabay human ang alas 6 sa buntag. Way paglangay, isyu dayon ta mga higala kay isyu sama-sama niya nga to ang programa, di ba? Alang-alag manganta ta din na isyu sama-sama niya nga to programa. Isyu dayon ta. Arita mga higala aning bag-o nga survey sa SWS mga kaigsuunan. Kay nisaka og 10% kuno ang rating sa to ang presidente. Gikaga 38% perting kusuga nakaambak mga higala ni abot dayog 48% matod sa SW survey nga gipahiluna niadto milabay nga Hunyo 25 hangtod ngadto sa Hunyo 29 mga higala. Motuo ba mo ani? Ingon pa sila katuhuan dili man na dyon pero tuo na lang taron madali. Grabe gud ay ni mo pressure ning time no kay magdali ta kinahanglan mo tuo na lang para madali. Onya ang ato ang vice presidente maintain lang daw mga higala no sa 61%. Si Chis Escudero mga higala 55%, si Tambaloslos 34% ra gyud in taon ang nadaw-daw na human mga higala. Kani nga survey gipahiluna ni atol sa closing sa ilaha mga higalang pagpangatungdanan no aning kongreso kay nahuman naman mga higala ang kining Congress, both House of Representative o ang House of Senate mga higala. Mo ni nga gi-conduct ang naisgutan nga survey kung unsa ang ilahang performance. So, kung sa SWS survey, si Inday, nagpabilin sa 61%, dominant gihapon siya, pero burag wa siya mo isrog, wa siya mo saka, wa siya mo taas, ang implikasyon ana mga higala, maybe, ang mga Pilipino nagpaabot pa sa outcome aning impeachment trial. So, burag ingon ana, ang kuan din pagsabot nato. Ma'am Christine Ampulokyo, good morning din Og kang Nitsmayon Tanusay, Juvenal Burjos, maayong agaw sa tuang mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa. Alright. Nganong ni Saka?
Kani dili naman ni questioning kang Inday Sara, kang Escudero, kang Tambaloslos, samot na Tambaloslos. Nganong kanunay nanungol ra gyud ni Tambaloslos mga igalas Martin Romualdez. Dili na siya issue. Bisan og naa bisan og wa siya himuon, bisan og naa siya himuon pagpang-apod-apod og milyon-milyon ngadto siya makaubang congressman, manguha, mangharbat og kwarta dias kaban sa gobyerno, ipanghatag aron lang siya nga musikat, mutaas sa ratings, sa kini nga survey ratings mga igala, pero maura gyud gihapon tungod kay ang mga Pilipino wa gyud ganahi aning Romualdez. Mao na implikasyon din ha mga kaigsuonan. Si Chis Escudero sa akong tan-aw lang pod, 55% mga higala, medyo taas, no? Tungod kay wala siya mga higala, nagpa-under o sa mga Tagalog pa, wala siya nagpatinag sa gusto sa mga congressman mga higala labot sa impeachment complaint. Kumbaga, nibarog si Chis Escudero. Muna nga, 55% ang iyahang naani. Sa kang Inday Sara, na-retain niya ang 61% tungod kay sa akong tan-aw ang mga Pilipino. Wait and see mga higala sa outcome o development ni aning gitawag na tog impeachment trial. Ang questionable karon kaning pagsaka og 10% ni Bongbong Marcos ato ang presidente. Nganong ni saka mga higala og 10% sa survey si Bongbong Marcos? Unsa di ay iyahang dako nga nahimo aron nga makaproduce og dako nga lip mga higala o tikang sa survey gikan sa 38% going to 48%. O sa nagihimo sa administrasyon karon, no? Matod pa may gala sa SWS official ang gitawag og delivery kuno sa public service. Unsa na na-deliver mga igala nga public service aron ka madungagan og 10% sa imuhang popularity og trust rating? Naapay usa ka survey mga higala, amo di man to ilado to nga firm. Nag-mention nga si Bongbong Marcos misaka og 10%, si Inday Sara mikanaog kuno mga higala og 6%. Grabe yung manipulasyon aning survey. Mo ni masahay ang survey katuhuan, masahay po di pod katuhuan. Depende mga higala sa nag-commission o depende sa mga circumstance nga nagapalibot. Now, unahon na to. Kanang giingon ni mo John nga depende sa nag-commission. Of course. Kung ang Malacanang ang nag-commission aning surveyhan ni, mao'y nagbayad aron nga mag-survey mga higala in preparation sa State of the Nation address karong umaabot nga pitsa 28, siyempre ilag yun ang ipabor nga to sa nag-commission sa ilahan na unsa man mo. Di ba? Otherwise, mo ingon na Malacanang, binuang na mong survey, kami nag-commission niya, kami mo'y napildi noon din na, kami mo'y nadihado, di mi mo bayad na yung survey, hala, kamoy bayad na ng inyong ipangsugod ng survey. Hasta ng inyong hadi ang master sa tibol survey, kamoy hatag og talent fee, ana. Di ba? So, depende sa nag-commission mga higala. Og labaw sa tanan, sa purpose sa pag-commission. Kaya kung ang purpose mga higala sa pag-commission is to determine kung asa na tadapita sa survey, it could be a fair survey ang himuon. Kaya siyempre, og di ka mohatag og sakto nga dato sa survey, asa na tadapita, dili malukit na. Di ba? So, ang himuon din pagawas yun ng tinuod. Pero dili publicize kay makahatag og negatibong imahin sa nagpa-survey mga higala. Di ba? Pero kung ang purpose is political propaganda or whatever propaganda mga higala, especially sama niini, upcoming mga kaigsuunan ang State of the Nation Address Presidente nga wa man ginahimo, just to make it loud before the Filipino people sa iyahang State of the Nation Address,
i-justify mga higala din sa survey result. O, tingnan nyo tumataas na ang survey ratings ng administrasyon. Pumalo na ng 48% from 38%. Nangangahulugan lang ito na marami nang nasatisfy sa delivery ng public service ng administrasyon. Na din ang diskarte. No? Para ma-justify kung unsay ilang isuwat mga higala sa State of the Nation address nga in general satisfactory delivery anang gitawag nato public service. So, kani nga survey, hasta tong survey, SWS, survey atong, sa itong nga survey DJ Sweetheart, aman ito mailhigot, dili kay ko pamilyar, kuan ni, gituyo ni, in preparation mga higala sa State of the Nation address sa Pangulo. Kamo daw, pag huna-una daw mo din kung tama ba ni ang ako ang observation, because, very timely magpagawas og survey nga imuhang i-hype ang ratings sa Pangulo. Kay siya man ang musulti sa State of the Nation address mga kaigsuon. Diba? So, kuani, political propaganda. Political propaganda ning survey karon. Why? Because kani man gud mga higalang survey. Sultian ta mo dapat makaangkla ni siya sa gitawag natog one, transparency sa leadership, especially for the president mga higala. Second, accountability sa Pangulo. And third, strong commitment to public service. Now, kaning tulo, mao ni siya ang mga essential ingredients mga kaigsuunan. Mao ni ang mga gikinahanglang sagol aron ka mo patok sa survey isip leader, isip public official mga higala. Di ba? Akong sublion transparent leadership, accountability, strong commitment mga kaigsuunan to public service. Now, kung atuan ni siyang usa-usahon, direta sa gitawag nato og strong commitment to public service. Grabe ka committed mga kaigsunan ang present administration ni Pangulong Bongbong Marcos. Sige lang sige commit kung asa siya mahimong guest speaker. Magsigig commit katong recently sa Jinsan ni commit na po dito mga higala nga i-improve ang facility sa ilang fishport para sa mga pangisdaan. Grabe ang kini mga higalang commitment. Posible. Nga pasok siya din no? Pero kung maghisgot man gud tag commitment, coupled with overt act, meaning dapat naagyoy nakita po dili lang kay puro commitment pariha aning gihimo karon sa present administration. Pastilan, puro lang commitment, wa kay kalainan sa usa ka byudo nga sige pasalig ngadto sa dalagang batanon nga iyang pakaslan. Kauman, iabot na lang pila ka tuig, wa may nahitabong kasal. Puro lang commitment. Kahit kunuhay committed siya nga magpakasal, pero wala man mga higala. Nabuntis na lang nadugay ang dalaga, na impregnated mga higala sa byudo, wala may nahitabo. Mauna ang gitawag nato og commitment nga ginapasabot sa present administration karon siguro. But that is not the kind of commitment nga buot ipasabot mga higala sa kining balaod aron ka mo saka sa survey. Accountability. Accountability. Na ba ang present administration ani karon nga halos sige na lang man mga higalag hugas kamay. Mura mag si Poncio Pilato. Nasakpa na mga higala di pagihapon mo angkon. Wa kay kalainan atong akong amigo nga nang gidang mga higala sa iyang silingan kada kanaog niya sakay sa motor diretso dito sa kuan. Kunuhay pod ang babae mang hits puro minyo. Gisundan mga higala sa asawa nasakpan sulod sa lawak sa motel kauban ng pulis.
Pag-abot dito, ingon na yun siya. Nagjir-jir me. Pagkahuman, nagpabuang-buang. Nganong naamang ko diri? Nganong naabot man ko diri? Garay. Dapat, accountability, imuhang pangakuha na. Dili ka magpatik-atik din nga wa ka makabalo. Accountable public official ka eh. So, kaning transparent leadership kani nindot ni mga higala kay atuan ni balikan taon-taon. Mintras tanto pahinumdom una sa ato ang home studio. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Balik na may kala, dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Wa man kamuhatag og intro digit art, imuha man tang pakuratan. Doon na may kala 10 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Taon-taon, ato ang mga higalan ning salsalon ning istorya, may tungod aning survey. Kana mga nagpaabot din anang issue may tungod sa kaning pahamtang og lahi na pod nga tax sa ato mga deposit. Ako dili kay ko worry anang mga deposit kay wa man tay deposit mga higala. Ang bugtong natong deposit uric ra man gyud. Pero ato na niya may galang dalikatan, By the way, good morning din kang Kuya John Cordoba, Onya si Kuya PB Jerry Licarte, namina po sa may barangay Sasa, si Kuya Attorney Saniel Oliver, good morning ninyo din. Roel Senyor Diaz, good morning. Naglanog-lanog diri sa may Lumikad compound ang programa. Ni programang kuan, Issue sa Masa. Salamat kaayo. Alright, kuan man god, tanghaga ba? Amot nang motuo ba mo magic mga kaigsuonan? Kay burag kaning survey karon bunga ni sa magic. Naay magic ba? Para lang na ay mahisgutan mga higala ang pangulo nga inutil tungod kay way nahimo. Kada tuig manggod, obligado sila mo report sa mga tao. Pinaagi sa State of the Nation address. Karon, kung ikaw wala kay ika-report, kay wa kay nahimo, inay, puro mga kontrobersiya ra ang nahitabo na against pagyud sa imong administration. Like aning imong gihimo kang Tatay Digong, like aning gikasangkutan karon sa imong asawa nga lain na pong istorya sa droga, kaning pagpataas sa premium sa PhilHealth o SSS, kay inyuhang gihurot og kawkaw ang mga pundo ani nga nisgutan nga mga buhatan ug uban pa nga mga buhatan sa gobyerno. Wa jud kay ka-report nga maayo. Mga infrastructure nga nasugdan ni Digong gipadayon sa administrasyong Bongbong Marcos nangahugmak mga higala. So
usa man roy imuhang i-report ngadto sa mga Pilipino. Mao nang kinahanglan mohimo gyud og magic mga higala para dunay ika-report. And I guess usa sa mga i-mention niya ani kaning istorya sa mga sabungero nga hangtod karon wa paghapon na file ang kaso. Ilahan ni mga higalang i-timing ang filing ani kanang hapit na gyud ang kini nga State of the Nation address para ma-mention na po sa Pangulo nga our justice system is working. Our Department of Justice is working hard. Kahapon, naipile na ang kaso laban sa mga suspect, sa mga nawawalang sabungero to give justice. Naanay na mention mga higala. So, naanay delivery of public service. Naanay delivery of public service. Katunayan ito, naigapang natin ang public trust rating. Ito ang inyong lingkod, Pangulong Bongbong Marcos, from 38%, ngayon 48% na. Palakpak na po dayon to mga higala tong iyaha mga lipores. Ito'y nangangahulugan na improve. Sa man na improve, ibayo. Ang serbisyo publiko natin para sa ating mga kababayang Pilipino. Satisfy sila sa serbisyong ibinigay ng bagong Pilipinas. Kuya. No? So, kanya mga higala, ginaplano ni aron nga dili sunog siya. Kaya obligado man siya, di man siya pwede nga di mag-State of the Nation address. Because, obligado ka permi nga once a year, mo report ka gyud sa mga Pilipino kung unsa imong nahimo. Nawa man kay nahimo, maghimo ta. Og istorya nga kunuhay na atay nahimo. Ana nang diskarte din ha mga kaigsuunan. Ambot lang, og unsay resultaan ni kay ang iyang spokesperson mga igarang turtitat kaayong si Claire Castro ni hatag na ba daw courtesy resignation, di na po na kunuhay dawaton mga higala. Parihan na sa uban nga mga public official pasabmiton og courtesy resignation kahuman di dawaton. Wa gyapoy na bag-o sa administrasyon mga kaigsunan. Muna, bisag unsaon, tambalos-los lang yun gihapon. Karon maghimo-himo mga higala og mga senaryo aron lang na ay ma-mention sa State of the Nation address. No? Kaya kung imuhang ipang-enumerate ang mga indicators, paunsa musaka ang imuhang ratings, paunsa masatisfy ang mga tao from transparent leadership, accountability, o kining gitawag na tong strong commitment sa public service mga higala, murag wa man gyud nasulod ani sa present administration sa pagkakaron. Sa inyong tanaw, na ba? Sa ato ang mga higalang na enumerate na kaganiya, starting from strong commitment to public service, unsa bang commitment mga higala nga siguro inherently impossible, but because of the strong commitment sa gobyerno nato, nakabot mga higala nga nakahatag og benepisyo sa katawhan Pilipino. Na ba? Di ba? Puro lang mga higala pakaulaw ngadto sa uban nga mga nasod ang naitabo sa present administration karon. Puro lang pakaulaw. Nakuanta nga to ang Philippine Pride mga higala. Natahog. Laliman ka, asawa sa presidente, dali mga higala sa overdose sa shabu. Nagikamatay sa usa ka negosyante. Dito pag yun nagkalat ang mga panuhak sa Estados Unidos. Tanawa ragot. Di ba? Accountability. Klaro na kayo mga higala nga nag-insert og billion nga budget sa GAA alang sa 2025. Di pa moangko ng mga panuhak. Mao na accountability nga magkapataas sa ratings mga higala sa ato mga public officials. Ginoo ko. Muna giingon nila,
Ginuka, John. Ginuka. Ha? Di ba? Kanunay nga nasakpan. Nagwaldas og kwarta sa People's Initiative. Asa ba din na mga higalang public accountability na to? Nagwaldas og kwarta, gipambayad, aron lang, madala sa dahig na Netherlands si Tatay Digong, bisag illegal ang proseso. Is it a kind of accountability nga ato ang mga higalang ginapasigarbo? Ha? Naabay accountability din nga naitabo? Transparent leadership. Asa may transparent leadership, ani? Ha? Nga, ginalipat-lipat lang man ang mga Pilipino. Karon taon-taon ato ni may galang balikan, human lamang pipila ka mga pahinumdom. At bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyong sa 90.7 Love Radio. Good morning din na kang Sir Joselito Kaligunan na Malintan. Kang Gilbert Jess, maayong aga ninyo din natin. Na sila yung mga side comments, no? John, wala man tagi-appeal o survey. Anya, ingon po si Gilbert Jess, kaning gitawag nila o courtesy resignation. Wa daw gyapon mga higalay na hitabo. Maura gyapon mga dagwaya. Si Gibara lang mo mga higalay na gusto papahawaon. Nagpasubmit pag courtesy resignation ning panawak. Alright. Atong balikan mga higala. Unsang hitabo ngano nga nisaka og 10% ang atong presidente. Ato nang na-mention kaganiha ang usa sa mga indicator o mga ingno na to requisites mga bae aron nga mosaka ang imuhang survey ratings as a public official. Strong commitment to public service, wala man na mga higala, no? Kaya ang iyahang mga saad wa man natuman. Muna nga di nato siya pwede i-credit anang strong commitment to public service. Ultimo ang 20 pesos nga kilos bugas. Wala man.
asa man din na ang strong commitment nimo? Ang 200 pesos across the board daily wage increase. Wa matuman. Asa man din ha, mga higala, ang strong commitment to public service. Di ba? Accountability. Delta sa accountability. Accountability. Accountable ba ang ato ang mga, nahimo ba accountable ang ato ang mga public official sa mga nanghitabo karon sa ato ang palibot? Wala man. Tanawa ra gud ng mga OFW nga gipangbitay na didto mga higala. Wa gani gibalita diri ngano man sampal man ang mga higala sa gobyerno. Wa nimo maluwas ang imong citizen. Ang citizen, bisan pagsadaan ka ngadto sa bang nasod, you deserve to be protected by the government. That's the very reason nganong gikinahanglan ta nga mahimo ta mahigala nga citizen sa usa ka estado tungod kay ang estado mga higala mao'y magprotekta sa tua. In contrast, anang mga stateless person mga higala kay luoy kay na sila wala mga higalay nasod nga mo protektar sa ilaha because they were stateless person. Kita Pilipino, estado nato ang Pilipinas, citizen tas Pilipinas. Pero nahimo ba mga higalang accountable ang ato ang gobyerno mga kaigsuonan pag-abot sa mayon anang problema? Nanguan ba ang gobyerno? Naningkamot ba? Nanglimbasog ba ang gobyerno? Because they are accountable to their commitment mga kaigsuonan? Wala. Pag-abot nga na sa mga kining gitawag na tog unsa ni? Kana bang imuhang gipanumpaan nimo, di ba? Naga paloy-paloy mga kaigsuonan atong gobyerno, nanumpa ka nga ingon ani mauna, himuon mong drug-free, himuon mo kusa. Pero bisag usa ka tikang, okay lang, bisag na usa ka tikang, at least mayon ka, umadipinsaan siguro mga higala sa imuha din ng mga irumbua nga. Naman ni gihimo, wa lang, di lang yun makaya. Pero wa gyoy nakitaan mga kaigsuunan para masulti nato nga nahimo ning accountability sa ato ang gobyerno. Karon, sa ikatulo, transparent leadership. Asa dapitan nato ni ibutang mga higala ni to justify nga na ay transparency sa present leadership sa tuang gobyerno. Nga na iskandalo naman gani mga higala tungod anang insertion. Kanang insertion sa GAA, o sa implikasyon na transparent ba ang gobyerno? Di ba? It's very ironic mga higala to say nga mao ni saka si Bongbong Marcos og 10% kay transparent ang iyang panggobyerno. Asa dapita din ang transparent mga higala nga gisuksukan man gani dahil ni tambalos-los din og mga bilyon-bilyon nga budget mga kaigsuonan. Kung wala pa na gisigaw ni Congressman Ungab nga naay mga ingon ana ngadto sa mga media, ngadto sa uban pa nga mga politiko, wala na mabulabog kay dugay na dahil nang gi-practice mga higala ng kanang insertion. So asa man kadapita din manangkong anang transparency in town? So kaning tulo mga kaigsuunan absent ni. Nga maon ni siya pinaka mga pinaka mahinungdanon para iangat ang imuhang ratings. Transparency sa imong leadership, accountability, o ang imuhang strong commitment sa public service. Pero wala ni mga kaigsuunan. But how come nganong naaman mga higalay ni pagsaka nga 10% sa ratings aning ato ang presidente nga ultimo interviewon nimo magkapunga-punga magkanguhal naman mga higala. Magkanguhal naman mo tuman. Pangutan-o nimo mga higala o unsay kolor ang itubag mga kaigsuonan 1, 2, 3, 4, 5. Nayabag na gyud. Nang mga Pilipino gibunyagan na lang gyud siyag bangag ng mga kaigsuonan. Labi na di pagyud perting talawa na allergic kayo anang hair follicle drug testing. Pastilan ako po. Wala na mga higala gyud moral ascendancy. So therefore, we can conclude nga kani mga higalang na isgutang survey, duha lang ni. Pwede nga manipulated survey in preparation mga higala sa July 28 State of the Nation Address, or it could be
Nakatsamba lang yun mga higala kay ang napangutan-an kadto ra pong nakabenepisyo sa ilaha mga higalang binuang nga trabaho. Naara na din ha mga higala. Kamo na nay maghukom, no? Kung unsay mga naglimin, no? Nga hinungdan nganong nisaka ni mga higala 10% ang rating sa Pangulo, di ba? Vice Kapitan E.L. Kinsay, good morning, naminaw. Dinhi sa may Punta Dumalag, Matina, Aplaya, Davao City. Oy, good morning din na, mga taga Punta Dumalag. No? Kisa pa ganin ang akong kaila din na sa Punta Dumalag. Kalimot naman ko sa pangalan. Daghan ko din mga kaila sa Punta Dumalag. Ilisdan tanan ng pangalan sa Punta Dumalag siguro. Himuon tana din ha og Direct Street. Street man na din na. Ordo na iliko-liko. Street man gyapon na. Direct Street. Nganong Direct Street man dyan? Kay ang ilang mga CR din ha, diretso man sa dagat. Diba? Vice Kapitan E.L. Kinsay, Direct Street. Kaya ang mga CR diretso sa dagat. Daghan kay bugaong di napita pa tweet na to bitaw I'm sorry sa mga nangaon pero mao man ay kamatuoran din ha pero paunsa ta man na mga higala i-address nga tin na madaghana din hag namuyo asa ta man na mga higala dalhon sila unya kana sila di na pud na manghawa kailang rason na anad na mi dinhi ang among panginabuhian na anad dinhi labi na kanang mga fiskijes sonda nga parte ng daghana murag ipaundang man ang fiskijes atong una din ha or gilimit. No, karon daghan pud kaayo. Ha? Inatoy issue din na mga higala katong murag coliform bacteria ba to? Murag ingon ana mga higala, di makuliform nga daghan naman kay mga tao din na. Ang ilaha mga higalang disposal sa ilahang waste di ra man gyapon sa dagat. Mo paingon ra pud gyapon na nga na sa mga fish cages, ha? Di ba? Buntag na lang din na sa mga taga Dumalag. Kung tarugon man na sila din ha, isituit na to nga naapoy mahatag nga panginabuhian mga higala ang ato ang gobyerno. Kay siyempre, naapo na sila yung mga obligasyon, naigi pa eskwela, na ang mga higala sila yung mga arawan din ha. Diba? Yung mga arawan na again may buntag na idea ni Stephanie og sa iyahang bana o galanog-lanog ang ato din ang programa sa kining kuan Direct Street Direct Street Punta Dumalag di ay Direct Street now atong balikan mga kaigsuunan dili man gud nimo makumpara ang presidente sa vice presidente as far as performance is concerned kani naminaw nato karon mga kaigsuunan nato we must know nga ang trabaho mga higala sa vice presidente is only 5% sa trabaho sa presidente. Try to imagine. Ubos sa ato ang balaod, ang trabaho sa vice presidente is only 5% mga higala sa trabaho sa presidente. So, paano sana nimo siya i-gauge mga kaigsuunan? Muna, ang vice presidente kasagaran, ginahatagan mga higala o lain nga posisyon. Tungod kay dili kay siya mga higala, ingon ana ka vice ang vice presidente. Pangalan na ng vice, pero actually ang vice presidente, dili vice, 5% lang. So, as far as power is concerned, maura po nang yaha, 5%. Including ang impluensya mga higala, 5% lang yun ang vice presidente. Munang tagaan siya sa presidente o pwesto as secretary aron madungagan ang iyang trabaho kay dili siya vice. Pero naay mga sirkumstansya mga higala nga masulti nato nga dili mahimong effective ang vice presidente tungod kay lugawon man po siya sa presidente para madaot siya. So, ang purpose sa paghatag sa iya og laing nga posisyon, duha. Aron siya makatabang sa administrasyon o aron siya madaot o masunog sa taliabot nga eleksyon. Why? Because ang vice presidente,
Usa na lang nakatikang mga higala, presidente ka na kung dili ka matikangkang, anang pagpangdaot sa presidente. Oh, vice-presidente ka na god. Ang presumption din you will be the next president of the Republic of the Philippines. Maunang taga-tagaan kag posisyon para kung nakay posisyon, magka-issue ka, dauton ka mga higala, sunugon ka, pareha ka sa nitabo ni Gijo Marbinay. Kay dili ka bet sa presidente. Aron nga mahimong standard bearer mo gamit sa machinery mga higalas gobyerno pag-abot sa presidential elections. Di ba? Kaya kung vice-presidente ka, mo lang na ang imuhang pwesto, mo lang na ang imuhang trabaho, di man ka magka-issue. Sa kagamay sa scope sa imuhang trabaho, sa kagamay sa imuhang gahom, wala kay issue kayo eh. No? Mura na kag burluloy mga higala. Di ba? Pag vice-presidente ka, mauna nga tagaan kag pwesto para dabdaban ka, para magka-issue ka. Di ba? Kaya kung diha ka lang, vice-presidente ka lang, sa may issue ko nang 5% man akong trabaho. Gawas lang matigbak ng presidente, kaya ako ang mapresidente, mo na dako na akong trabaho. As next to the president, next to the chief executive. Pero hangtod buhi pa ng presidente, bisang magkawangi-wangi ang baba nag-inistorya mga higala, bisan og si tawag na to na maghibat ng baba nag-interviewon sa mga media, kay buhi pa man, capacitated pa man, bisang ngayabag na mga higala ang tubag sa pangutana, maurag yun ay trabaho sa vice-presidente. No? So, tagaan ka og mga crucial nga kini nga department para magka-issue ka. Kay dili kaniya bet, naa siya laing bet nga padaganon pag-abot sa presidential elections. Di ba madawat kung wa kay trabaho. Dapat tagaan kag trabaho para madaot ka. Bisag moingon ka nga, kuan man na John, make or break man ang trabaho John. Pwede man ka musikat, pwede po ka mulaos. Tama. Pero if you are under the umbrella of the president, because you are the president is the appointing officer sa imuha. Diya pa lang daan sa budget, dauton ka na. Di ka tagaag tarong nga budget haron ingnon nga wa kay nahimo. So wa kay angay mayong presidente. Kay ultimo DepEd secretary wa kay nahimo. Di ka angay ang mahimong presidente mo, man ipalupok na yung istorya mga kaiso. May panisitang maluslos kay daghan kay nahimo din sa kongreso. Ang daming napasa na batas, maraming natutulungan. Ana na yun. Mo'y paggamiton sa machineries gobyerno pag-abot sa eleksyon. Strategy na mga higala sa mga politikong tambalos-los. Mo na strategy sa mga politikong tambalos-los. Klaro-klaro ang pagka-istorya. So, kaning tulo nga to ang na-mention, wala ni mga higala. Ang gi-mention sa SWS, ano daw ni Saka? Simple lang. Delivery of public service. Ambot kung unsang serbisyo ang nahatag sa Marcos administration sa mga tao, mga higala, to justify, to warrant this 10% increase sa iyahang popularity o trust rate. Maunay pangutana nga nagtangag og dakong ganti, mga higala. Unsa nga public service nga na-deliver niya sa mga tao? Ultimo kana mga higalang sa mga tupad, mga sa pana niya AX, unsa pa na? Mauna nga serbisyo ang nakapa-improve mga higala sa iyang trust rating. Nagihimo niya makililimos, gitudloan niya sa pagka makililimos ang mga Pilipino. Nahimo po din taong makililimos ang mga Pilipino sa ilang kaugalingong kwarta, mga higala. Diba? Giwagtang na nilakson ng mga uban kuno nga pamaagi, mga higala, ng sama ng tupad, ayik, suguban pang ipabili lang daw ang 4-piece. Maro gihapon na senador.
Wa gyapon ay kalainan sa gihimo sa ubang pamulitika kanimong style nga purpose kay nalista na gyud dinha ang mga pangalan dali ra kay mo ma-account ang boto pag abot sa eleksyon mo nang imong gi-retain ng purpose. Dapat i-scrap na tanan kana tanang mga tabang-tabang nga way klaro i-scrap na. No? Wag tango na kay ang tabang kausa lang. Wala mga higalay tabang nga naay gitawag na tog state of permanency. Ang mutabang ka, permanente na ng tabang? Tabangan nimo aron siya makaluwas, aron siya makabangon. O magsige na lang na siya di naghigda, nagpapatay-patay na lang na, aron permanente tabangan, na murag ta na mga higalag tambalos-los, tabanguan na. Hurot ang kwartas gobyerno. Oh? Ang katong tabangan, katong mga naigo sa mga dinubyo, trahedya, naigo mga higala sa tumang kalisod, poor of the poorest. Moto'y tabangan. Pero ang tabang mga higala, lumalabay na, di na pwede himuon ni mong permanente. Nganong inyo man ang himong permanente? Kay panghikot mga higala sa boto. Mao na, di na ang nakabahog tik-tik ninyo. Ingon pa silakson, wala ko na ng ayes, wala ko na ng tupad, uban pa nga mga inabang, ang i-retain lang, ang purpose. Mao man gyapon na, senador. Nindot ng purpose, kinanadaan sa listahan mga higala ang mga butante. Taon-taon, balik taman lamang pipila ka ba nga? Pahinom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update tayo sa binabantayan nating Tropical Depression Krising dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Bagyong Krising ay huling namataan sa layong 535 kilometers east ng Huban, Sorsogon. Ito'y may taglay pa rin na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na 70 kilometers per hour. At ito'y kumikilos west-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. So mamaya papakita po natin yung track netong si Bagyong Krising. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral o yung paghila neto ng Bagyong Krising ng southwest monsoon, kaya malaking bahagi ng western section ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan mamaya at sa mga susunod na araw. So ano po ba inaasahan natin na track netong si Bagyong Krising? So si Krising, inaasahan natin magi-intensify ito into a tropical storm category ngayong araw. At base dito sa ating track, at 2 a.m. ng July 18, 2025, nasa layong 365 kilometers east na siya ng Birac, Catanduanes. Para naman sa ating 48-hour forecast, July 19, 2025, which is Saturday, kung makikita natin, nag-intensify ito into a severe tropical storm category at possible ito tomorrow afternoon or evening. At bahagyang nag-southward itong track netong si Bagyong Krising, kaya malaki na ang tsansa ng landfall scenario over mainland Cagayan tomorrow evening or Saturday, July 19. So pagdating naman ng 72-hour forecast natin, July 20, 2025, which is Sunday, nasa labas na to ng ating Philippine Area of Responsibility at inaasahan severe tropical storm pa rin ang kanyang category at ito'y mataan sa layong 285 kilometers west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. Pagdating naman ng 96-hour forecast natin, July 21, 2025, nasa labas na to ng pa rin ng Philippine Area of Responsibility, layong 495 kilometers west ng Calayan, Cagayan. At ito, kung makikita natin, isa na siyang typhoon category. Pero wala naman na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. So dahil dito sa bagyong si Krising, nagdagdag na tayo ng mga tropical cyclone wind signal number 1 at una na dito sa may Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, northeastern portion ng Aurora, Quirino, Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, pati na rin ng Apayao. So inaasahan natin, habang papalapit po ng kalupaan itong si Bagyong Krising, ay tataas din po ang mga possible nating magkaroon ng mga tropical cyclone wind signal at ang pinakamataas natin possible nating itaas ay tropical cyclone wind signal number 3. So para naman sa ating weather advisory na nilabas natin kaninang 5 a.m. today, July 17, kung makikita natin, meron po rin epekto itong low
bagyong si Krising, pati na rin itong southwest monsoon natin. Dito sa eastern section ng ating bansa, ang makakaapekto dito ay itong si bagyong Krising, at pagdating dito sa western section ng bansa natin, ay ito naman ay makakaapekto ang southwest monsoon. At kung makikita din natin dito sa ating mapa ng weather advisory for today, 100 to 200 millimeters of rain ang inaasahan dito sa may Occidental Mindoro, Antique at Negros Occidental. At sa mga color yellow po natin nakikita, 50 to 100 millimeters of rain naman ang ating inaasahan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, para sa mga banta na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Bukas, inaasahan natin, pagdating po ng paglapit neto ni Krising sa ating kalupaan, kung makikita natin, dumami yung color orange dito sa may northern Luzon at dulot ito nung paglapit nga ni Krising sa ating kalupaan. At inaasahan natin 100 to 200 millimeters of rain dito sa Isabela, Cagayan, Apayao, Ilocos Norte, Abra, Kalinga at Ilocos Sur. Kung makikita din natin, may mga 100 to 200 millimeters of rain naman tayo, dulot ito ng southwest monsoon sa may Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental at Palawan. May kita din natin sa ating mapa, buong Luzon na ang makakaranas ng mga significant rainfall at possible combined effect na ito na itong bagyong si Krising at ang southwest monsoon. Para naman sa Saturday, naasahan natin 100 to 200 millimeters of rain pa rin dito sa may ilang bahagi ng Northern Luzon at pagdating na rin dito sa may Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, Zambales, Bataan, dulot pa rin ito na itong southwest monsoon. Dito sa taas ay dulot na itong si bagyong si Krising. Occidental Mindoro at Antique, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. Kung makikita din natin, nabawasan na yung mga areas na meron tayong significant rainfall. Wala na tayo dito sa eastern section ng Luzon, pati ng Visayas, dulot na rin sa pagkilos netong si bagyong Krising. Ano po ba inaasahan nating hangin? Dulot na itong si bagyong Krising. Today, inaasahan natin, may mga bugso tayo ng mga paghangin dito sa Batangas, Quezon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Occidental, Davao Oriental at Sarangani. Bukas naman, inaasahan din natin dito ang sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Occidental at Davao Oriental. By Saturday, July 19, may mga lakas na hangin pa rin tayong mararanasan dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental at Davao Oriental. So kanina 2 a.m. naglabas tayo ng storm surge warning number 1 para dulot nito si bagyong Krising at inaasahan natin yung 1 to 2 meters dito sa may Cagayan at Isabela. At inaasahan din natin sa paglapit netong si bagyong Krising sa kalupaan natin, dadami pa po yung mga meron tayong storm surge warning. So iba yung pag-iingat sa mga kababayan natin, lalo na sa mga malalapit sa coastal areas. At yan po muna yung update natin para sa bagyo nating binabantayan na si Krising. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shenel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayo. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programa ang issue sa masa samtang 47 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Taon-taon ato ang may galang dalikyatan, kaning istorya ba, no? Atong isumpay mga igalaan ng naimo sa gobyerno nga tabang kanang mga tupad, AIX, mga purpose mga higala, no? Tungod kay naay survey nga gipagawas karon nga daghan di ang ihap sa mga kababainhang Pilipino. Ang lulong sa sugal. No? Dili lang lulong mga higala sa pagpanglaki. Apan lulong sa sugal. Na, kung ang mga katiguangan pa imuha rabang paistoryahon, basta manugal gay ng babae, manguan yun na, mangita yun na laing laki.
anak, manglaki ko na. Ha? Di ba, ang mga katiguangan, nakahinumdum pa mo? Di pa man may tiguang dyan, ikaw siguro dyan, kay tiguang na siguro ka. Bitaw, mo na madunggan na ko kaniya to, sa dihang gamay papug ko. Kana mo ingon ng mga tiguang ato na, kanang imong asawa, kay grabe na manugal, manglaki yun na. Manglaki yun na. So sa tuwa pa, mo na dagha mga broken home, karong panahon na. Ang uban, muadtos gawas, kay wa na ikataya mga higala. Sa sugal, mo abroad. Kay dito na lang pangitaon mga higala ang ugma damlag sa ilang pamilya. Di ba? Sa Jess Bainting, GMA survey na dyan. Katong survey daw. Noel Resentes, good morning din na. Watching from Davao Green Subdivision, Catalunan, Pequeño. Si Ma'am Rosalyn Lagondi. Timbaya po, Edna de los Santos o Nita Asis. Si Tati Saldoa Rodriguez, nagsulti tambaloslos kaayong administrasyon karon. Tama gyud na yun, administrasyon karon, hawd kaayo magpabuang-buang. Mao gani. Ma'am Elsa Kyotso, ang i-report yun sa SUNA kay ang mga droga nga nang lutaw sa dagat. Kuya John Cordoba, may buntag po din na. Nits Mion Tanusay, Juvenal Borjos, Christine Ampolokyo, naulaw gyud mi sa perti kabaga gyud naong sa administrasyon. Gilbert Jess, paagi na lang sa reshuffling. Si Raul Lagadlad, sa may Purok 9117 Bago Shero, Davao City, may buntag din na. Si Steve Algarme, mayo nga buntag po, shout out sa tanang taga Catalunan SGR. Taon-taon, ato ang balikan mga kaigsunan niya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Rice yan? Basic! Love Radio! Alright, i-check inyo orasan. 50 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Sa gapong kamoy na minaw, that is 90.7 Love Radio. Ako sa nitiwason ng mga greetings sa Steve Algarme. Mayong buntag, shout out sa may SGR Village, Catalunan Grande. Lugar ni Mamo Barcelona. Rodrigo Escalante, good evening John, shout out sa ako mga amigo nga mga taxi driver diri sa may Pampanga. Si Giovanni Batukail, wailaing gwapong driver diri. Ana gyud gwapong driver. Si Sir Ricky Edge, may buntag din na. Jet Gaban, latest survey result, maoy pang-cover sa kabuang nila aron kuntahay na ay ilang gibuhat nga maayo. May buntag din na Kuya John Verse. Salamat kayo, again, sa tanang mga nagsubay sa tuwa din sa 90.7 Love Radio. Mayong buntag sa makausapangan kanino. Alright, direta mga higala. Aning istorya, atong isumpay ni, kay nakabalo man ta nga ang bitbito na po sa SUNA mga higala aning atong Pangulo, nga daghang natabangan. Maong ni Saka ang iyahang popularity o trust rating. Tungod ko doon sa mga tabang mga higala, wa huna-huna apod. Nga katong tabang, di man gyud to tabang nga initiated by the government for public service. Kadtong nga tabang, naitabo to mga higala katong hatag-hatag, tupad, AX, usapan ng uban din na, mga kanang mga purpose. Gituyo na, kay pang-eleksyon man na pamalit og boto man na mga higala, dili man na mao ang gina-contemplate anang gitawag na tog public service delivery. Dili na siya mao nga naman. Kaya ang public service mga kaigsunan, may eleksyon o wala, naa ang gobyerno nagatabang. Kung ang gobyerno nagatabang, kung during campaign period lang, dili na siya mga higala public service. Self-service na para sa mga politikong panuhak dagko. Di ba? So, karon kanang mga tupad AX ug uban pa, giwala naman na ni Panpilo Lacson mga higala. Ang ipabilin purpose, maura lagi gyapon na kanang purpose. Mao nang gipabilin ay surmise.
nga kanang purpose nganong gipabili na ni Panfilo Lacson og sukip gyud diha nas balaod kay nalista naman na din ha, mga higala. Maihap na gyud na din hang mga boto di na magbalik-balik og pangayo sa gobyerno. Mo na klaro din ha anang purpose. Pero maura gyapon ang epekto gihimo lang gyapon ninyong badyaw ang mga Pilipino anang trabahoan. May pangbadyaw karong panahon na kay na maligya nagsapatos gudyaw na. Gudyaw na. Kani diring kompleto pa man unta wa pa man nga bakol, wa pa man nga pungkol sige dawat og purpose. Labi na katong dos kapitan na ay access sa DSWD. Naka-purpose mga higala ang mga panuha. No? Ano man na? Pamulitika gihapon na mga kaigsunan. May nang wag tangaw na na. No? Ang tagaan lag hinabang katong naigos baha, naigos landslide, naigos sa sunog, ug uban pa nga mga trahedya ginubyo mga higala. Mauto ang tabangan haron makabangon ug balik. O kadto mga higalang poor of the poorest para makasugod sila sa ilahang panginabuhian. Na di na sila mahimo mga higalang dependent ngadto sa gobyerno. Tanawa, ang resulta mga higala sa survey, katong survey ganiha sa GMA man daw to, katong kang Bongbong Marcos nga nisakag 10%, kani nga survey sa one tahanan party list ni sa brigada na pud ni. Ay, may buntag din na sa mga taga-brigada ha. May buntag. Hi! Labi na diya silang newsroom. Hi! May buntag din na mga amigo na to, taga-brigada. Nagsulti mga higala ang one tahanan party list representative nga si Attorney Nathaniel Natnat Ocado. 32% sa mga kababainhan nga mga Pilipino lulong sa sugal. Wa po mahinoon, wa man po hinoon na sulti diri may galag pila ka porsyento sa kababainhan sa mga Pilipino ang lulong sa laki. Burag, wa na lang siguro giapil kay burag daghan gid siguro kaayo mga higala. Lulong sa sugal. Matod pa sa datos nga iya mga higala giyagyag aning one tahanan party list. 32% sa mga kababayan lulong sa sugal. Nya nagagasto sila mga higala og 1,000 pesos per week. Subot pa sabot 4,000 pesos ang ilang ginagasto sa sugal kada bulan. Di ba? 4,000 pesos ang ilang ginagasto sa sugal kada bulan. It could be patad og lasto, patad og piktre, kanang online sabong, kanang online casino. Probably mao ni mga higala because matod ni one tahanan party list representative o Ducado nga ang kini mga higalang kining naisgutang mga kababainan kining 32% nga nalulong sa sugal. Mga naapagyod kasagaran ni anang gitawag nato mga higalag low income earner. Unya, online ang kasagaran nilang ginasugal. O kanang lasto. Grabe. Labi na din na sa mga depressed area. Kay mauna lang daw na ang ilahang paglaom mga higala. Wa na sila paglaom sa ato ang gobyerno. Wa na paglaom sa presidente. Wa na paglaom sa mayor. Wa na paglaom sa congressman. Sa mga senador. Ang ila na lang gilauman. Nga mulutsar ang numero nga ilahang gimintin. Muna nga. Nahinay ka na ginanila ni mga higalang magmintin ang numero. 119 da. Ang gimintin nga numero. So, 194 roll. Uso mo na itong una, di ba? Katong, unsa gani na itong una gani, kaning daghan kayong digit gani, digit sweetheart. Di ba naman na itong una? Lasto, karon na, uso pick 3. Unsa gani itong sugala itong una gani, kalimot naman ko katong daghang numero ba? Daghang digit ba? Di ba? Di po ito masyaw. Katong isa sa masyaw. Dapat ito isa.
Unsay pangalan na to? Inko Bimbim, good morning din ha. Sa may Kabunbun, Malabog, Junel Bimbim Palyar, good morning. Stephen Rodriguez, mayong buntag po din ha. Jaime Balneg sa Jensan, si Flora, good morning. Asa man nilapitan ni si Flora, may address. Alright. So, tungod din ni mga higala, ang representante sa Wantahanan Party List, nagluso og House Bill, Resolution number 42. Nga imbestigahan yuning online sabong. So, in connection ni mga higala, sa plano nga undangon na ng online gambling. Imbestigahan ng online gambling, dili online sabong lang. Online gambling, kaya ang online gambling, daghan na siya Na online sabong, na online casino, naanagan ni Roy mga online chikababes. Mga chikababes for hire, online. I-display na ng mga pangalan dito niya na yung mga naong nga nakasiluwit, siksik kayo. These girls are available tonight. Online girls. Napayuban din na. Double girls for hire. Agaray. Gantos mga nakadaog sa derby kagabi, sure ball gito. So, mauni mga higala. Dinhi na nanukad karon ang resolusyon nga imbestigahan yuning online gambling. Ano 60% sa mga low-income earner ang nalambigit mga higala aning sugal. Ang low-income earner, mauni sila katong nagsweldo og 15,000 pesos matag bulan. Muna sila ang low-income earner. So, ang worst ani, kay 32% sa mga kababainhan lulong sa sugal. So, pila man kabo kung 118 million ta ang babae mga higala, ikumpara nimo sa lalaki, 60%. So, pila 60% sa 118 million, DJ Sweetheart? Sure ball ko, di na masuod na si mong calculator ba? Ibutang lang na to 118 million man ta. So, ibutang lang na to, i-round up lang na to. 100 million lang. No? 100 million. So, para dali na to makompute. Sa 100 million, 60% to 65% babae man. So, ibutang na to 60%. Pilay 30% sa 60% DJ Sweetheart. Pila ng 30% sa 60%. Lisuda na na computer, no? Isod naman kayo ni Jun kay milyon-milyon. Apa yung decimal point? Basta more or less mo na siya. No? 32% sa mga kababayan lulong sa sugal. Pag nalulong na sa sugal, wa na ilain mga higalang kapanibaan, mo desisyon na nag-abroad. Or, mo desisyon nga mag-ilis og bana. Change magazine. Kadtong bana nga makahatag sa iyahang kapital sa sugal, kadtong bana nga makapariban sa iyang buhok, makahatag sa iyahang load, mao na to ang iyahang mintinon. Ang bana nga di makakaya mga higala na, luoy kaayo, hilak sa tago. Mao na. Onya karon, kay dili man makatustos mga higala. Sa iyahang bisyo dali. Unya napagibana pag yung sigang matas gigbantay sa iya. Mo abroad. Dito na sa abroad. Dito na magkalat og lagi mga higala kada Biyernes mag-date na dito sa mga bangason. Agaray. Kaluoy sa bana nga naghulak din mga higalag maayong ugma sa iyang asawa. Naapakahay paaboton ang bana nga maayong ugma nga nagpaabot din mga higala sa Pilipinas. Ma'am Jocelyn Tumanday Amto, maayong buntag, Balusong Matina. Uy, good morning din Di sa may Arroyo Compound, daghantag mga listener de dapita. Di ba? Kaya na may katusto sa sugal mo abroad. Mao gina ang next move. Or
wala na ikas gusto sa iyang pagpariban sa buhok, panglod, mo desisyon og abroad, mag-DH ngadto sa Middle East. Pagkahuman dito, maghapi-hapi kada Birnes kay Diop, adto dito sa plaza, mangitag maayuhon nga bangason. Dito na. Naanay bangason, naapadyoy ka chatmate pag-abot sa Manila, pag uli diri, naapay ba na nga muagwanta? Agaray, bisag nakapakong na ang bana mga higala, nga nagluko si Mrs. dito, dawaton sa ngalan sa pamilya ug anak. Paita. Pagkapait diyay ning kinabuhi. So, bungkag ang pamilya. So, tama na ang move karon. Aning nesgutang representante mga higala nga imbestigahon yun yung online gambling. Because usually, ang kwarta manggod, ang budget, mapasiguan raman na. Di ba? Bisa kung sa kagamay sa kwarta mapasiguan. Lisod lang, pero mapasiguan. Pero kung sa gula na ganig bisyo, Kao John, ang mga babae rin mong gitira karon, ang mga lalaki, daghan man po mga lalaki nga bisyo. Tama! Pero ang ato mong gisgutan, kanimang 32% nga giingon sa one tahanan party list nga mga babaeng lulong mga higala sa sugal. Tungod aning online. Online na. Pasiguro na ilabot aning lasto mga higala picture kaya di man na online. Kaya online, casino, talpak-talpak mga higala. So dili lang di ay minors ang concern nato aning online gambling. Apil po di ay ang mga kababainan, ang mga mama. Nga naman, tungod kay kanimanggong mga mama, mga ginikanan, sila dapat ang mamahimo mga higalang ilaw ng tahanan. Sila ang nagagiya. Sila ang labing una nga maistra sa ilahang mga anak. Sila ang unang maistra sa ilahang mga baktin. Pero kung maunay makitaan sa mga baktin mga higala, nga sige gaungad anang online lang, sugal, maupo na sundon sa mga baktin. Gagmay pa, mag-ungad-ungad na anang sugal sa online mga kaigsunan. So, dili maayong tilimadon. Muna kinahanglan, undangon yun ng online gambling. Because gambling is not a matter of right. It is just a matter of opportunity. Opportunity, mga higalang, ihatag sa balaod, ihatag sa gobyerno, for a specific purpose. Maybe in a form of fundings, taxes. Aron mga kaigsunan, makarepair anang uban pa natong mga problema sa pinansyal sa maanang nanginahanglan og tabang. Maura na siya. Pero kung ang mahatag pod nga problema mga higala sobra pa sa iyahang tabang nga matunol, mas maayo na lang nagundangon. After all, wala man gitotal o prohibit ang gambling. Naa pa manggihapoy mga gambling like sabong adto kag sabungan, casino adto kag kasinuhan, pero di na lang himuog available siguro dinha sa online because the government has no capacity and ability to regulate online activity. Tanawa ra ko na tabo karon, kadaghang mga scammers mga galantod karon, wa man gihapoy na tabo ana. Nagsige ra manggihapog pang-scam, nagsige ra manggihapog pangsulot anang mga private account mga kaigsunan. Walay na himo. We have no capacity to control online activities mga kaigsunan. Wala tana. Ang kaya na siguro himo sa gobyerno kana sige panguliktag buhis sa online. Kinahanglan naman po day buhis na may galang mga online earners. Gawas ani kaniwa passive deposits mga kaigsunan nga plano ni Ralph Ricto ang atoang Department of Finance Secretary nga pahamtangan. Kamong na mga deposito din ha. Ayaw lang ng deposito sa uric arthritis man na. Ayaw na deposito sa bangko. Tawa man tayo deposito sa bangko. Di ta kayo mahadlok. Ang atong ikahadlukan ang domino effect aning plano ni Ricto may galang lami kay kwaag tango ni Ricto.
Pinag ka na magpakita-kita hindi sa ngipon ganit. Tapos ka lami kay kwaag. Ha? Lami kay kwaag tango mga kaisuna. Oh? Wa niya huna-huna nga dili lang ang mga naay deposito ang mapektuhan ini. Katong na mga deposito, directly affected. Pero ang mga way deposito, shall also be affected. Ha? Katong mga mangungutang, mapektuhan to gano'n man. Wa na may bangko nga magpautang, kaya wa na may mga deposits nga pwede ipautang sa bangko. Karon taon-taon. Kay atuan ni mga higala ning salsalon, kay wa na gyud ni laing nahimo mga higala ang gobyerno. Puro na lang tax, puro tax, kay gihurot naman di ay harbat mga higala. Ang ato ang kwartas panudlan. Morning, gusto nila karon rikabiron tong ilahang ipang waldas nga kwarta, pinaagi sa pagluslos sa mga tao any guise of taxation mga higala. Naliman ka na. Tanan, nanay tax. Magnegosyo ka dire patindaghana ni mo tax. Wa pay labot na imuhang bayran nga mga fees sa tanan nga mga opisina nga agian sa imuhang papel una ka makanegosyo. Ato ni mga higala o niyang himay-himayon. Human lamang pipila ka mga pahinumdum. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop.
Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check niyo orasan doon na 13 minutos sa nagkalabuhay kuman ang alas 6 sa buntag. Tugtisa ko niyo basahon ng article. No? Labot ani mga higalang gitawag na to og 20% tax sa mga interest income. No? Ngadto sa kining bangko. Major banks have started implementing new tax rates on interest income from deposit products following the effectivity of Republic Act 1221-4 o the Capital Markets Efficiency Promotion Act kung gitawag nila may galag SIMEPA. On July 1, Metropolitan Bank and Trust Company, Union Bank of the Philippines and Security Bank Corporation confirmed that interest income earned from both peso and foreign currency accounts is now subject to currency accounts 20% final withholding tax regardless of term or currency denomination. The law aims to create more inclusive and efficient financial system by simplifying the tax treatment of passive income and capital market transactions while aligning the country's politics with the global standard. This reform benefits both institutional and individual Filipino investors who seek to grow and diversify their investment portfolio. As of July 1, peso time deposit and peso bonds issued by banks with terms of over 5 years, which were previously exempted from tax, are now covered to 20% final withholding tax. The tax on foreign currency deposit accounts, including time increase to 20% from previous 15%. Union Bank likewise confirmed the implementation of that flat 20% tax rate on all peso long-term deposits and investment placed starting July. This replaced the previous tiered tax system, which imposed rates 0 to 20% depending on the holding period interest of a foreign currency deposit accounts, including the deposits of the CASA accounts, is now subject to 20% final withholding tax. Patay tani. Clients with valid tax exemption ruling from the Bureau of Internal Revenue also continue to enjoy tax exempt status under the new regime. Mga passive deposit na to. Probably, ang matamaan ani mga higala kanang mga time deposits. No, muni unang maigo ani. Kay ang mga interest nila may higala subject to final withholding tax. Unsa man ning final withholding tax digit sweetheart. May tagay ra kog specific meaning aning final withholding tax. Final withholding. No? Kanus ani siya i-impose ning final withholding? Meaning sa imong net o sa imong gross. Ang final withholding. Pakisilip daw ko digit sweetheart din na. Kaya importante ni mga higala kayo. Wala ilain karong gihimo ang gobyerno. Diri na sa mga collections sila mipatama pag-ayo sa mga Pilipino aron maka pangalap mga higala og pondo. No? Kaya nahubas na magyong pondo na to mga kaigsunan. So aron nga patuburon og balik ang pondo, kinahanglan mga higala nga makapangolekta. Pero kung ang tax system lang ang sundon, maglisod sila tungod kay wa na kay mga negosyante mga higala. Wa na negosyante, wa na kumpanya, wa na po'y trabaho, wala na mga higala withholding tax, individual tax gikan sa mga empleyado. Wa na po'y business tax mga higala gikan sa mga negosyante. So ang gihimo sa mga panuhak, ang bangko na pod karon ang ilang girumbo kaning mga passive deposits. Unsa man ning mga passive deposits? Unsa na din na mahigala ka na mga time deposits? Ang mga interest daw is subject to tax 20% karon. Kung income ka karon,
gamay ra kay kana mga time deposits nga gina-enjoy mga higala sa mga retirees usually. Mga retirees ang naga-enjoy ana eh. Para na sila makuot-kuot pang maintenance nila ang katong porsyento. O, mga iyo na pog share mga higala ang gobyerno. Tanawa ra gud. Kasi gara sa mga retirees, nagkana kay maintenance sa high blood, maintenance sa arthritis, maintenance sa atay, maintenance kasing-kasing. Porti na naghanag maintenance may gala. Napay ubang mga retirees din na, napay gimintain nga mga buililit, nga mabatanon. Wow. Kauman mangayo, pag-share mga kaigsunan ang gobyerno anang ilahang mahimong income nga pertirang gamayag inang ginahatag sa gobyerno anang mga time deposit. Asa din nga mga higala ang common sense sa balaod ug sang naghimo sa balaod ang ginaisip lang kanunay para pangulikta. Ultimo ang mga online earners mga higala bayad na ka sa gobyerno og tax, subject to tax na mga kaigsuonan. Tanawa ra ko na taon-taon ato ni balikan human lamang pipila ka baga pahinumdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio! Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Isyu sa masa. Sometime 19 minutos na. Ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Padayon ta, din sa to ang panagkuyog aton ng tibawaso may galang oras nga nahibilin sa programa nga Isyu sa masa. Now, sama sa ako ng nasulti. Kani mga igalang ato ang gobyerno sa pagkakaron. Bisag unsa na lang ang nahuna-hunaan. Maka kwarta lang. No? Tanawara ko na. Halos tanan mga higala. DE, DNR, mag-checkpoint, bisag wa na'y alert, mag-checkpoint para makakwarta. Ang LTO, pati na daghanag SOP, dakop-dakop, kay road safety ang programa, makakwarta. No? Sama sa uban pod ng mga opisina. Ang gobyerno, maghimog daghang balaod, nga mag-imposar o balayronon sa mga Pilipino. Sama ani karon. Passive income nimo. O sa may bot pasabot aning passive income. Namang murag daw sa waay lang, murag na mga time deposit, ang interest ana passive income na siya. Igo na mga igala sa 20%. Nga tax. Mga online earner, could be seller or services are now subject to tax. Mura na ni mga higalag, nabalda utok na mga kaigsuonan ang ato ang gobyerno sige pangita og kwarta. Unya wa may laing gilos-los, wa man mga higala magnegosyo mga higala ang atong gobyerno aron makakitag kwarta. Wa man maning kamot nga daghang investment ang mosulod sa Pilipinas aron modaghan ang ato ang kwarta. Ang ginahimo ang mga Pilipino nga ordinaryo mga higala nga naga-negosyo, naga-income, ginagmay para lang maka-survive sa kalisod. Mao mga higalay punteriya aning gobernuhan. Unahon na to. Kini mga higalang mga online seller. Basta naa ka naghimong activity des Pilipinas, ilang gipanungtan ang probisyon sa tuwa mga higalang tax law. Any income is always subject to tax. And the government cannot be stopped in collecting tax. Muna mga higala, ang ilahang basihan. Unsay rasyonali ani. Naglisod na gani ng mga online seller. Ang uban gani, sagol pang scam na lang gani ng ilaha, haron lang makakwarta. Mangayo pagbahin ang gobyerno. Kasi mangayo bahin ang gobyerno. Kaya the government cannot be stopped in collecting tax. Siguro para mga higala sa kanang income
nga klarog yung income, pero kung income lang nga buhi-buhi lang, dapat doon ay leverage mga bay ang ato ang gobyerno din hanapin. Ha? Kanang mga online seller, ang uban ana mga higala, gapula na ng mata nga na niyang kadlawon. Sige, pamaligya na ilang mga ukay-ukay, mag-live sa panang mga produktong ilang ipambaligya din na para lang magka-income. Ang uban, mag-online anang ukay-ukay, makalimot na lang ganig suot o bra mga higala. Oh. Paborito na ba na nitok maratas magtanaw anang mga video nga, ha? Lilit kaayo ang mga kuan. Oh, ang mga tanawunon. Labi na si Eduardo Di Parroco diya sa barangay kuan. Alambre, mo na yung paborito. Labi na karon nga naulitaw na siya. Uga-uga na gyud ang pansyon sa iyang misis. Pwede na. Pastilan. Lisod yun maulitaw ba? Ha? So, kung imuha may galang balansiyon, ang pagmugna manggod sa balaod, naapod mga higalay mga requirements to make it sound and acceptable. Ha? Aron may mo siyang sound and effective, acceptable to the public, naapoy mga rekisito mga higala ang kabugnaan sa usa ka balaod. Dili lang aron nga makakwarta ang gobyerno. You have to consider also those individual, groups, corporation, company nga maapektuhan. No? Ang ginahuna-huna lang karon mga higala nila makakwarta ang gobyerno. Kung mauna ang imuhang paradigm nga aron lang makakwarta ang gobyerno, imuha nang gisupak ang rekisito sa pagmugna og usa ka sound tax law. It must be a sound tax law mga higala. Sabot anang sound tax taxation. Madawat sa mga tao. Justifiable ang imposition. Dili kay imuha na lang istapingon og buhis ning mga Pilipino din haron lang makakwarta ang gobyerno. Asa namang hustisya din na? Kamu bukhad lang dayon mo sa inyohang kamot samtang ang mga Pilipino nagkaidar-idar nagpaningkamot mga higala aron lang makakwarta, aron lang naay kagasto pang-adlaw-adlaw sa ilahang pamilya. No? Okay lang ang inyong ipang-tax katong mga gibudget para sa mga uyab. Kay luxury man na. Pero kanang gibudget sa pamilya mga higala, those are necessity. Budget for necessity. Dili budget para sa luxury. Oh. Kani. 20% para sa mga passive income. Butang na to. Halimbawa, daghang passive income. Kanang mga remittances na, mga dollars nila, mga deposits nila, apil. Kani, ibutang na to. Dire i-focus na to aning time deposit. Kasagaran ani mga higalang, naga-time deposit ang mga senior citizen na nga mga retirees. Nganong sila kasagaran ang nahimong client aning mga time deposit sa mga bangko, tungod kay sila nakakuha og bulto nga kwarta sa ilahang retirement. Di na pod sila mga higala maghuna-huna og negosyo tungod sa ilahang pangidaron. Dili na sila physically makakaya pa magbiyahe-biyahe, di na sila gusto nga maghuna-huna pa og problema. Mo nang ilang mga higalang ibutang din na sa bangko, time deposit. Magkuha na lang sila sa interest pag abot sa bulan, maoy pang tustos nila mga higala sa ilahang mga maintenance ug adlaw-adlaw nga panginahanglan. Karon ig-on ka aning 20% mga higala ni Rikto nga dakog ngipon. Ada ko ngipon sa Rikto gusto ba nga ano ba? Murag si Bani. Ig-on ka ni Ralph Bani Rikto. Aning iyahang balaod. Unsay mahimo mga higalang kapalaran aning ato ang mga retirees, mga senior citizen?
Di na kay tagaan halos sa gobyerno may galag tabang kay mo sa retired man ka, naamang kay pensyon, naamang kay time deposit. Oh. Di ba? Luoy ang ato ang mga retirees. Oh. Imbis alagaan na to kay for the whole of their career. Sige silang panitan sa gobyerno anang ilahang income tax. Di pa nila makuha ilang sweldo. Giuna-una nagkuha sa gobyerno ang ilahang bahin sa gobyerno. Di ba? Baka man ay tinuod. Wa pa na to madawat mga higala ang atong sweldo, ang atong bonus, gikuha na sa gobyerno ang iyahang bahin. Pinaagi sa withholding agent nga usually mga employer, mga kaigsunan. That's the sad reality sa employment. Oh. Karon patamaan na po ka ni mga galang bag-ong buluhisan ng mga panuha. Ha? Asaw din ang gingon nato mga igalang accountability, transparency sa leadership, strong commitment to public service, pastilan. No? Ang worst ni ini, mo ni siya ang pinaka-worst. Maingon siguro tanga, dili ta affected ana dyan, kaya man tayo deposit din sa bangko. Hinumdumi, ang bangko mga higala is an institution of trust and confidence. So kung iunani karon ang imposition, ang tendency mga higala ni ini, mag-withdraw ang mga depositor. Naaman na sila kuan John kanang mga nag-deposit, ng time deposit, naaman na sila kuan. Kung ilang kwaon nagsayo, wa pa mo matured, mag-penalty man, di yun nila kwaon dyan. Tama. Pero kung ang hulga, mga kaigsuunan, nga manarado ang bangko, kay wa na mo deposito, tungod kay ang kini mga higalang gobyerno, masilipan ka nga na kay deposit sa bangko, pahamtangan ka dayog 20%, labi nag-passive deposit, kanang imo lang isipte dito para sa imong anak, kay idara na ka imong anak, sige pag-eskwela, para sa kaugmaw sa mga anak, kasi bakog matigbak ka, kay idaran ka na, imong anak, wapakahuman, at least na siya makuot sa bangko. Tax na po na. So, ang tendency ani, ang mga depositor mag-withdraw sa ilang mga deposit. So kung wa na mga higala mga deposit, kay mao man ang dagko, kay mga time deposit mo ang dagko. Kay mao man ipahiram sa bangko mga higala ngadto sa mga negosyante nila nga mga clients, haron nga motubo. Muginansya sila sa tubo. Ilan ang deposito ag pila lang na ka porsyento ilang ihatag ngadto sa mga tag-iyaan ng mga deposituhan niya sila ilang padak-an ipahuram ngadto sa mga negosyante. Magpa-loan in a form of loan. So kung wala na deposits mga kaigsuunan, unsa pa may ipaloan sa bangko, wala na saysay mga higala ang existence anang ato ang mga banking institution. Now, kung wala na bangko, unsay may tabo sa ato ang ekonomiya ini? Makangisi pa ka na si Ralph Bani Ricto. Murag naong ang ipon, murag si Bani mga higala. Ha? Malipay ka siya, na? Manarado na ng bangko, kaya wala mo deposit. O sa pa may business sa bangko? Ang business sa bangko, mga higala, deposit o loans. Kung na may mga collections din ha, sa mga billings, uban pamudawat sila, those are only incidental to their existence, mga higala. But their main business is accept deposit and release loans. Or kanang gitawag na tog mga bank-to-bank transaction, sama na mga bill of lading, suguban pa mga higala. Ha? Pero kanig yun, deposit loans, mo gining ilaha. Kung wa na magdeposito, wa na sila mga higalay ipaloan. So si may tabo, bangkarote, gikan sama, kini mga land developer, uba mga negosyante mga higala, bangko mo na paingon. Mabitaw na mga land developer, magkisik-kisig na mga higala, makakuha dayon og development permit gikan din na sa mga sa council, sa local government. Ngano man, kay kanang ilang gipa-develop nga gisugdan nagpa-develop nga gibaraw din na sa local government kay wala pay development permit. Nagabayad sila kada bulan ana mga higala. Unang nagdali na sila,
Mutalay na lang sa mga kunsihal, mutalay na lang sa mayor, para lang makalutsar ng development permit, para maka-free selling sila. Makabaligya dayon ba? Kaya na sila ginahabol nga loan sa bangko, mga kaigsuunan. Dili na cash loan na. Karon, ugwa na bangko nga magpa-loan, mga kaigsuunan, wala na sila. Tapos na, mga higala, ang boxing. The trust and confidence sa mga depositors. Mawa na po. Ngano mga deposito pa man ko. Aron lang kaltasan ning ako ang income. Ipa 5-6 ko na lang ni. Ako, mas mutuo pa unta ko aning Ralph Ricto. Nga murag dagway si Bani, mga higala. Kung iyan ning gipagukod ning mga tigpa 5-6. Kaysa aghimog ingon ani, mga kaigsuunan nga balaod. Yan ang pangguklo na yung mga tigpa 5-6. Ipalegalize. Na i-tax. Para malegalize. Para na i-tax nga makuha. Di po nila ito ipaundang kay panginabuhian mo na. Ang mabayan mo nag-tax ng mga tigpa 5-6. Tig-arawan. Kadaghan na nila. Kadako ang income. Nga nung wa mo na makatandog. Ato una, ipaundang bayan ng digong, pero dili po pangit mo po ipaundang god. Kaya naidaghan din ang nabuhi, daghag mga employment opportunity. Siguro, pahamtangan po og tax. Maghimog sistema ang gobyerno para din na. Dili kay ang kaning bangko nga naka-set up na, mga higala, ang sistema. Naka-built-in na ang confidence sa mga depositors o mga tao. Maoy hilabtan ani, mga higala, ang atong gobyerno. Usaon, kisa pa may mo deposit, anak, karon. Daghan ang mamalit anig mga bolt, mga higala, kaya mag-bolt na lang tayo. Kaya klarong gobyernohan Ato kayong butang sa bangko, yawat na lang mo tubo. Ang tubo, kwaon mangyapon sa gobyerno, huwag paingon sa tuwa. Ibutang tanang ni salkansya. Ibutang na lang sa salkansya. Kaya di pa magsakit ang ato ang dughan. Anytime, pwede pa ta maka-withdraw. Butang na lang sa bolt. So, dili lang ang mga actual depositor ang mapiktuhan ini. Because, once na mapiktuhan ang bangko, mga higala, apektado tang tanan, tungod kay apektado, mga higala, din ang ekonomiya. Nganong nauso ning bangko? Atong una, ay bangko. Atong panahon nga, pwede ra ng barter-barter, mga higala. Ngano? To make our transaction easy and safety, mga kaigsunan. Mo na'y rason. Easy, convenience ang ato ang mga transactions. Especially transactions involving millions of pesos, mga bahay. Dinagko nga mga transaction. Una, safety. Tungod kay di na ka magdala og isa ka sakong kwarta. Unsa man nakadaghanan ng 1 million nga tag 1,000. Mga kuan siguro na. Mga naanak, mga higala sa 2 kilos. Bitbiton, di na ka magbitbit. Nga, lisod kayo, hadlok kayo, muagi ka ng mga hilan nga karsadag, mahiringan ka, ambuson ka, tulison ka. Kay ibang-to-bank transaction na lang nimo. That makes you convenient and easy to facilitate your transaction. Including, di lang convenience, safety sa imuhang transaction. Naakay paliton nga usa ka butang naa dito sa gawas nasod like China, US, Japan, Taiwan, Singapore. Para diri sa imuhang construction. Imo na lang ang tuon nito, i-check nimo kung sa imong paliton. Kaman pag magkasabot na, di man pwede mag bit-bit kag daghan kay kwarta. Halimbawa, imo bayaran dito 10 million, magdala kag 10 million paingon sa Singapore, paingon sa Japan. It's impossible. So, bank-to-bank transaction. Ang imong bangko diri, maoy mo bayad sa bangko po dito sa kadtong imong palitan. It's a bank-to-bank transaction. After confirmation, na na-consummate na ang transaction, mga kaigsunan. So, ingon ana ka-importante ang role sa bangko. Kung kulang kag kapital,
maybe ipit ang imong kwarta, wa pa moabot ang imuhang loan, manghiram ka sa bangko para mapadali nimo ang imuhang mga project. No? So, importante kaayo ang bangko. Karon og madaot ni tungod aning trabaho sa gobyerno, labi na aning trabaho mga higala ni Ralph Bunny Ricto. Samot na gyud kadaot, musamot na gyud mga higala kakuyasot ang ekonomiya sa atoang nasod aning trabaho. Wa na mang deposito. Kita wa magita deposito daan pero maapektuhan gyapon ta. Muna nga argabyado ta kaayo ani mga higala. Kay buntag diha ni Piping Pabulaya na nato imuha diring radyo ping gipangayo ug kato ang mga amigo na dapita sa may ilam. May buntag ninyo diha na diri ang radyo, gihatag ni Inday Kubal. Ayan, no. Ya may buntag kang Stephen Rodriguez, si Inko Bembem sa makausapa, Rosalyn Lagundi, Jocelyn Tumanday Amto, si kining Uruyan family diya sa Maypuan, si Mahal diya sa Talumo, si Ronel Abiliana diya dapita sa Times Beach. Sa pa ba? Napabatay na kalimtan? Para why magmahay DG Sweetheart. Why magmahay. Ang final withholding tax, multiply taxable income by applicable rate. Kaya lagi, ikuha mo ng 20% mga higalang pangayoon sa gobyerno. Paano kita ni? Mura na kita hanggaw ani mga kaigsunan. Taon-taon! Balik tayo, manlamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation. Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may kalat din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang 42 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Dirita na po mo guro yun may gala aning istorya aning mga environmentalist. Dunay connection din na sa Davao, Samal, Connector Bridge. Kay gibati kunog kasagmuyo ang mga environmentalist mga higala. Tungod kay gidinay ang ilahang gipangayo
nga temporary restraining order aron nga o protection alang mga higala dinha sa kining samal. Ang kanimo mga environmentalist, ako environmentalist mo po ko. Kanang akong natanom mga higala nga kanang unsi tawag ani kining mga kahoy din na daplin sa dagat gani kanang mga sa pangalan anak di Sweetheart. Hay alay dito yung pangalan nato ding sugal atong una diri naundang man to kanang sa dagat ba natay mga tree planting activity diya sa bukid daplin sa mga creek napunta yung mga natanom din na mga higala, di ba? Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning daw kang Jocelyn Tumanday Amto, mga bakawan dagantag na nga tanom mga kaigsuunan. Pero ambot ning mga nagpaila-ilang mga environmentalist kung ilaha bang gigampanan ang ilaha mga higalang kining mga giingong kausa krusada. Sigig object anang tulay sa samal. Di ay daghan kayo mga subdivision sigig pamuril aning mga kuan wala mo comply aning mga higalang atong balaod sa kinaiyahan. Wa man sila tingog. Ipatawag din as council para sa development permit. Wala may objection mga higala ng mga environmentalist. Sakto siguro og talay. Muta na lang ta. Kasi sakto og talay. Unya diri mga higala, kulang og talay diri sa tulay sa samal, kay sa ilang una-una dako kay budget, unya tagaan lang minyo gamay, dapat dako nyong ihatag sa mo ana siguro ni mga kaigsuonan ang transaction. Ngano man. Ngano nakapangutana man kaana John. Daghan kaayo mga subdivisions nga gipang develop di lang diri sa dakbayan sa Davao. Gipampuril ang mga kahoy, napay mga kahoy na natanom to na gipampuril. Ang mga creek gipang tabunan, gihimo mga higala og subdivision unit. Naabay nagtingog din nga environmentalist nga oy bawal na. Kanal na, catch basin na, matag na ay ulan dito sa babaw, di mo agi nganong inyong gitabunan nya human yung ibaligya. Pareha din na anang di ka homes talumo ang mga creek din na gipang tabunan mao na nga pag magbaha lunot gyud. Kaya ang mga creek mo na diya daga mag creek din na gipang tabunan mga higala ng di ka homes talumo. Kao man ipambaligya. Tanawa ra gud. Naabay environmentalist din mga higala nga nagsaba-saba ana nga niingon nga bawal na. Subdivision pug nga nato kay pampurilon ang tanang kahoy ana. Tanang nagbarog din na purilon. Og na TMC din magbarog-barog apilon pagpuril ana mga higala mga subdivision developer. Tanan limpyohon yun na. Naabay bisag ik nga giingon din ang mga environmentalist nga sobra-sobra na. Soil erosion, sure ball gyuta dito paingon na sa ubos ang mga namuyo sa ubos. Mao napektuhan para aning di katalumo ang mga taga-Iwa, mga taga-Bago Aplaya, taga-Dumoy, apektado. Doon na ba'y gihimo ning grupuhan ni mga higala? Wala ngano man. Ambot lang. Ang atong duda din basig sakto ang suborno mga higala. Unya pag abot dres tulay sa samal, kulang ang suborno. Kay dako ang budget. By percentage siguro ang ilang kwintada sa suborno, pag dako ang budget, dakoon po mga higala nimo ang suborno. Ngano nakasulti ka na dyan? Tungod kay daghan kay mga subdivisions na rin. Halos ta mo hilang og tanaw mga higala, ngano gingon ana man ang atong kinaiyahan. Asa naman ang mga environmentalist karon? Karon, nagpatimaw aning dako kayo mga higalang budget sa kining tulay sa samal. Unsa may inyo din hang punto. Kanang corals, sus Ginoo ko. Layo ra kay nang issue anang corals aning soil erosion nga maoy hatod mga higalas kalautan dinhi sa ubos anang gipanghimo nga mga subdivision. Wa mo object. Kanang corals pwede ta maghimog artificial corals para pangitlugan sa mga isda. So may problema ninyo anang corals. Ang importante nga ang gitukuran sa tulay wala siya nagahatag o kanang gitawag daw creeping o sa nang term na din na stable mao na bahalag mayatakan ang corals na importante stable ang tukuran sa pundasyon sa tulay. Inyong ipabalhin ana din na dili stable kay madaot ang corals. Unsa man siya importante?
importante panas kinabuhi sa mga tao nga moagi din sa tulay ug simbakog linugog gamay matumpag kay dili stable ng inyong gusto pabutangan anang tulay. Pagkahanggaw mga higala nga ideya. Daw, pertindaghana din na ng problema ana mga subdivision asa man mo. Be? Nakapananom bagyod mo? Tuwa dito sa mga sapa dito sa tamugan to sa sigbantay-bantay dito mga higala. Kaya mga ayaw po siguro na dito ang mga nagkwari-kwari na nag-illegal. Ako na nakabahog. Tik-tik na to ron aning trabaho. Dapat consistent ta sa tuang baruganan. No? Dapat consistent ta sa tuang baruganan. Moingon ka nga, nag-protektar ta sa tuang kinaiyahan. Dapat dili lang kanang issue din na sa samal. Usa may madaot, kung na may madaot na may gala, corals. Mahimo man ang corals, pwede ta makahimog artificial nga corals para itlugan sa mga isda. Halos tanan ng isda kang baligya gani, puro naman ang mga higala, mga kuan. Ginalam, mga team naman na, mga usitawag ana, kanabang, buranag mga tilapia, baka nang pambutangan nag makijis. Dili na itong mga ihas nga isda. Ako mo't pasabot. Sige mong object din haan ng tulay sa samal. May pag-inyuhan na din ng isisid anang Davao Gold, pangwaon yung plastic patindaghana din na. Taon-taon, ato ni may galang balikan. Uman lamang ni pipila ka mga painomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Alright, balik na may gala. Hindi sa ito palagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Atong tibawasan ng oras. Ibilin mga bahay, dili sa 90.7 Love Radio. Sila po yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Itago yung orasan, 50 minutos na. Human ang ika-alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Gilbert Bacalia Tabay. At sa iyahang asawa, si Alice, napita sa may Balyok. Talumo, ito ang dakbayan sa Davao. Alright. Ato balikan mga igala. Kaya nasagmuyo ang mga environmentalist. Kaya gidinay sa Court of Appeals ang ilang gipangayong protection kuno. Labot ana may galang construction sa tulay. Kanang Davao Samal Connector Bridge. Ang ato ang issue din is asa dapita consistent ning grupuhan ni? Ma'am Eva Tutor. Good morning din. Asa napita consistent din ning mga nagpaila-ilang environmentalist. Nga ultimo kaning mga subdivision developer mga higala, yano lang ang pampurilo ng mga kahoy din na way pang santuho na din. Resulta erosion mga kanal gipang tamukan, gibutangan og housing unit gipambaligya, pagkusog ang ulan magbaha. Nakadungog bata nga naay mga nagpaila-ilang environmentalist din nga concern sila anang trabaho. Kung ikumpara nimo ang issue sa corals o issue aning subdivision mga higala, mas delikado ni, mas dapat concern ta aning subdivision. Labi na kining naa sa mga highland areas tungod kay ang tubig wa nay mupugong mga kaigsunan. Mudaritso na daos-dos paingon sa bos. Luoy ang mga tao didto. Inumdumi ang kahoy nga igo magakos og usa ka tawo ang gidakon kaya mo gunit og tubig nga 250 liters mga kaigsuunan. 250 liters kanang igo na nimo magakos. Puno ang kahoy 250 liters ang pwede niya i-hold. So kung pampurilo na sa mga subdivision, pila ka kahoy mga igaling ana nakadagkuon, napay dagkuan na, napapoy gagmay-gagmay. Pila ka tubig ang iyahang kaya pugngan mga kaigsuunan. Pero nakadungog ba mo nga naay mga environmentalist din na nag-object-object ana mga subdivision developer? Wala.
Nga naman. Kaya inipatawag ana dito sa council para sa isyuhan sa mga higala ng mga development permit. Wa man ta kabalog na ana na dito si Apil Spirol. Karon nagsigig samok-samok aning tulay. Usa man ning mga environmentalist, bulhog ni. Wa ni makakita ana din hang perting taas ang linya nga maabot sa sasa. Paabot mga igalag kanus ang makasakay og barge paingon ngadto sa samal. Ha? Nangabulhog na ning mga environmentalist mga higala, wa makabalo kung unsa gikinahanglan sa samal panahon sa emergency. Kani mga environmentalist wa na ni nangabugo na ni wa na ni makabalo mga higala unsa di kay importante ang access sa transportasyon sa usa ka lugar aron siya nga ma-develop mo asenso. Ang gisyo lang Corals, usa man ang corals. Inos-nos na sa inyo ang naaway. Pasitila ng corals. Isyuan ng corals. Madaot ang corals. Ibagnos na sa inyo ang naaway. Sa environmentalist. Supak ang connector bridge sa Samal. Kanang corals, marimidyohan na. Pwede ta maghimog artificial corals. Kung ato ang timbangon, mas bugat paghihapon ang tulay. Labi na kung maghisgotag safety sa tulay. Inyo na rong iparelocate ng tulay. Ipabutang na ninyo dito adtong lugar nga dili stable. Ha? Kamay lang linog, mukibra na yun. Isa may muagyan ng tulay ron. Ay maabtan ta bisag hinay nga linog, basig maipo ng punuan anang tulay o kanang puste anang tulay. Kay ang inyo ha, ang corals. Say corals. Ha? Kung sa man importante ng corals. Mas importante pa na sa kinabuhi sa mga tao o panginahanglan sa mga tao to save life. Ha? Ang inyo ha, kalikasan lang na. Kaya kalikasan daw, nagdepende daw gyapon ng kinabuhi. Yes! But in this particular case, mga kaigsuunan, direct ang panginahanglan no na to sa tulay. Tungod kay naay mga emergency, himat yun nun na mga igala ang pasyente. Dugay nimo matransport paingon nila sa SPMC o uban nga mga hospital dili sa Davao tungod kay walay means of transportation maghuwat pa kag barge. Asa madapita gibutang sa mga environmentalist ang ilahang utok mga kaigsuonan aning isyu. Nag-ingon na ang DNR nga maunay pinaka-stable nga lugar nga pwede lang nato taurag tulay nearest access to Davao City. Karon inyong ipabaling, inyong ipatuyok yun dito kay mahadlok ng tag-iya ng paradise din wa na kliyente siya din na, wa na siya customer pag-abos panahon. Mao na nga grabe makasugo aning mga environmentalist. No? Gigamit ang issue sa environment. Corals, pwede na ta maghimog corals. Yan, nakaadi na si Kuano. Sari? Anong, how kay mo himog mga dibulto? Si Kan? Di ba? Daghan na gipanglabay ni Konsyal Ralph Abilia nga mga artificial corals. Oh, dili siya imposible. Pwede ta mo himo og engineering intervention sa isyu sa corals. Pero sa isyu nga tungtungan anang poste sa tulay, lisod ta din na mo introduce og engineering intervention. Kung mo iyon ang diinar nga dili na stable din na. That's beyond the control of human mga higala. Ang shaking of the earth crust. Karon imong ibutang din haan ng lugaran na imong ipatuyok dako pa jud kay gasto. Kanang inyong suggestion, that is tantamount of preventing ana mga higalang tulay. Di lang mo prangka kay masuko ang mga tao sa inyo ha. Pero ang tumong ana ang bottom line na mao gihapon. Di ba? Inyong ipabutang dito sa layo. Nga mao man ay nearest access to Davao City, mao na pinaka-stable mga higala nga lugar nga pwede tauran og puste aron makasiguro ta nga layo sa disgrasya. Ang issue lang ninyo, corals. Dahil dagang kayo doon di panglukat ng mga kahoy ani mga subdivision kay giisuhan mga higala sa ato ang gobyerno mga local government og development permit, wag yun mo magsaba-saba. Nga naman, sakto ang bayad? Nangutan na lang ta.
Nangutana nun ta. Kani magmasahin ng advocacy mga higala, magduda na ta. Daghang mga advocacy, di man nun tanan, pero daghang mga advocacy nga puro pangwarta. Laban na ng advocacy sa kinayahan, advocacy para sa kabataan, kanang magkuhan-kuhan ng mga gipang-abuso ko ng mga bata, kauman magsulisit nga ito sa ubang lugar, puro pangwarta ng mga panuwakdag ko. Daghan akong naibawaan na. Advocacy aning mga kababainhan nga reklamo, okay, nang reklamo kay mauna. Sus Ginoo ko. Kanang corals mahimuan na, pwede na, mahimuag artificial. Pero kani magahigalang tulay, o saman, maghimutag artificial nga tulay, imaginary nga tulay. Aron masatisfy, dili man luxury ang atong isatisfy dini. Ang panginahanglanon sa mga tao. Sa mga bulhog na mo, wamo kita na din ang naglaray, pero mina din ang mga sakyanan. Di ba? Sabot ani may galang mga environmentalist. Ugma, no? Kabusan kitang oras termi ba? Iwasan tani ugma mga higala. Hasta ning issue aning mga taxes nga wa nay klaro. Way laing gihimo mga higalang buang ani ang mga tao ra gyapon, ang mga Pilipino ra gyapon. Ugma, okay. Kabusan naman ta sa oras. Dili sa tuang nga panagkuyog sa tuang programa. Apan una ta may gala magbulag-bulag nga tuwa unang pulong pamalandong karong adlaw. Ang mga pulong nga bakak lisod daw kaayo ditukod. Apan ang pulong nga matuod dali ra kaayo ubaron. Alright, ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Ang tulog mapon sa mangtak na samang istasyon. Mayong buntag and keep safe always mga bay. Isyu sa masa, uban ni... Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.